Hello guys, good morning. Na usab na po ang panahon guys, init man to ganiha. Kaadyo karon nag paano po blue mura na po nanag ari sa ari guys kay Dave kuan nagunsa ka deng. Pwedeng unsay mo gibuhat Gabuho. para asa. Butag haligi rinig tubo ni dya. Katayan ba? Sa kuan kamatis. Oji. Adyo, very good. Kato untang kuan ding, batangan nimo to ah. To ay kamatis to ah. Balhin ari huy hapit ko na igo. Arang. Pagbantay day. Habog na bitaw. So duhaon nimo kuan o kana ra isa ka haligi. Atuat mo. Nagtanom man si inan og kamatis daghan na. Na kuan na ari ni kari di ibalhin ng kamatis. Ano na bro. Say kuan pwede pa na uy na ah. Nanay bunga noon. Balhin ari. Daghan naman dahil saging si Edgar na mamunga na gadyan na. Uy, kanang saging ni Edgar kuan tingali na ding. Mga jug kasahaan na ding. Kuan tingali na ding. Kanang na ay dingagunan. Hello, hello. Good morning, good morning. Mura magniunos guys. Murag og nag-change na ang climate. Climate. Pabrika ka bang lugar nag-change? Bigla na lang mainit kasi kanina. Tapos ngayon bigla na lang Climate change. parang uulan yata. Change climate. Change climate guys. Ansa ang oras ka karon no? Dengag na tingali pod paniud to. Parang sana hindi uulan. Una og unta ko ding. Anja mahat. Bisita tang masakitan ba makoy. Magdata og ko. Na may bugas diha. Ha? Hiwi. Duha na nimo kay nga na ding. Nga na ra di ay magko ano, buho. Gamit anang gamay nga. Saan ay mo gamit daw buho ding gamay nga bundo. Breaking bar. Unsa? Breaking bar. Breaking bar. Nagasa silang Marcelina ato ga adto silang bay. Lamig bay. Gahi mo sila? Asa dapit? Silang juta. Di oy. Breaking. Ing ana ta ang gusto katong himuan og kuan. Ay hadya naghimuan mo kaglain. Ganito si inan kung mag siya tawag ka ding. Magbuho. Sa Tagalog ba? Mahirap magsalita ng Tagalog guys. Kunti lang ang nalalaman ko mag-Tagalog. Ganito hukay ng saan ang buho ding? Ganito maghukay para lagyan ng bambo. Yan paglagyan ng kung lalaki na yung kamatis niya para may sandalan ba. Marami ng bunga. Parang safety, protected by the tawag ano? Ay may sandalan. Mahirap guys. Tagalog. Pasensya na po kayo. Mas kuilag isto.
Nag-aral pero hindi marunong hindi magaling talaga sa Tagalog. Dito naman sa Bohol tayo, hindi naman tayo mag-Tagalog. Magbisaya-bisaya. Hindi nga. Timan. Sipag ni Inan, oh. Ganyan pala pag maghukay. Gamit ng bundo. Bundo yan sa Bisaya, guys. Ano kaya yan sa Tagalog? Ano yan sa Tagalog, ding? Tagahukay. Bara. Bara. Bara ibara. Bara. Gamit niya pang hukay, guys. Bara. Bundo man yan sa Bisaya. Diging bar. Digging bar. English ba? Wisdom good. Mas maganda talaga, guys, pag ano, magsipag ba? Wisdom pass. Magsipag, may magtanim, may itinanim, kasi may aanihin. Nako, guys, pag magbunga na itong, ilan ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na, ano, guys, kamatis, pag magsabay-sabay magbunga yan. Wow. Dami. Sarap pa naman. Lagyan ng, tuyo. Soy sauce. Kamatis. Pag may daing, piniritong daing, ayos. Sarap. Ayan. Mga ilang centimeters ba, ding? Hukayin mo. 1 foot lang. 1 foot lang pala, guys. Tibay na pag kahit 1 foot lang, matibay na. One foot lang. Yung isa, tapos na, Anong ilalagay mo dyan? Bamboo. Tapos, lagyan ng, ganitong forma, ding. Screw lang. Ganito pala ang forma. Yung, saan na sa Tagalog, kanang, parang may, siya ba? Katay na. Kung mukatay na, maganda ang aming alugbati, guys. Palagi na kaming nakagulay nito. Lagyan ng namin ng sardinas, alugbati, wow. Good ng aming tanghalian. Thank you for watching, guys. See you on my next vlog. Salamat, guys. Moral lesson, guys, dito sa aking vlog. Magsipag lang, guys. Magtanim ng mga gulay. Kasi hindi ka nabibili sa palengke, makasave ka na. That's all, guys. Thank you for watching. Have a nice day.